I don't know where to find you. Ay, Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasisilam sa kahing sambag. Malakaw siya. Uwat ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Di ka balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ang gisugo mi. Tanawan lang ninyo. Iya, sa bongbong ang dakong hulagway ni Alma. Ha? Naara ang iyang hulagway. Hala? Dili mo na siya si Alma. Unsa? Bay, sa kuning gipanulti ayo paging anak inang inahan. Ha? Apuan day. Apuan bilin niya. Ako ka ng apo. Mas nakailan ko sa akong apo kay kanin mo. Awa. Agapon. Sorry, pero... Ay, sorry. Tingnan ko, Bay. sorry, ha? Nausam ka, ha? Nausam ka. Ay, salamat na lang nang... Ako lang yung na mong maistra nga. Dako ra kayo na picture ni Alma. Sige, dali na. Bay, asam ka, ha? Mauti tinaw ni Alma, pero... Alo, guwapa man kayong Alma nga ako nakita gabi, eh. Ano man, uy. Nayabag naman tinggali ako pa na, uy. Para naman sa sila makita. Bay, tinay, kunta ko. Gano'n naman noon ka. Kisa man dito ni pakita na ako gabi, eh. Ano na buang nagitingali ko. Bay! Ito dito mo gabi, eh. Una-una rin Bay! dito na ako. Kunta ko. Bay, kapanoy. Maugin dito na ni Alma, no? Sugal na mong dagla ka, we. Maugin Dito'y naong niya. Lapad. Agtangon og bungis noon. pero... Bay, paglaro ko no diya. Naong saan lang sa ka, ha? Ako? Oh! Huwag kumaunsa. Kuwan lang ka ng... may nakahasol nila ko ding. Mauna. Saan mo Nakahasol ko. Bay. Steady lang, ha? Look at me. Oo, sige. Ha? Sino nakahasol mo? Best friend ko ni mo. Ha? Yung mura na tagigsuon. Kinalang musulti ka na kung usi nakahasol ni mo. Naparuson ka rin. Sumaka musulti ko di. Namparos ka ba noon? Silbi, nadara ko sa emosyon. Anong ka?
Kuan manguding. Ayaw yung ipanabi ni Ding ha. Ang bayan mo sa unsa bay? Kuan ba? May nagpakita na akong Alma gabi. Sa? Si Alma! Saan naman siya ni magipanulti, oy? Usa may saan ni Alma ni mo, gimulto mo kaniya? Oh, uwam ko sa. Pero di ba, misulti naman ko ninyo nga nagpatabang si Alma na ako sa amo sa una. Oh. Katuwa pa ba siya makiting patay ba niya gubayan naong. Oh. Pero ang napakita na ko nga Alma kay gwapa man kaayo. Layo naman kay naong nga. Tuas litrato nga ito nakita karon ting. Pagdihan ka bati yung itong naw sa Alma. Ah? Kung mauna, dili ang Almang namatay ang imong nakita. Pero, nganong, Ano mo sa? ang mga gwapa! Patsun ko ikaw sa ikaduhang higayon, Christina. Bay. Inaunsa nam sa kabay. Ikuado ka bay, anong misiga nam sa nimong mata, ha? Ding! Ding! Gihamok na sad ko! Sige mo ka! Kukuan ba? Sa. Klaro. Ako na ning klaron, oy. Kung gihamok ko. Paano Ah, ba ding, yun, ding. bay? Muli una ko, ding, ha. Oh. Ikaw na lang susi ni Tony ko naon sa siya, ding. Muli una ko, ding. Bay! Bay, Tinay! Hala. Meron sa gisulan si Bay Tinay. Gisulan si siyang kalibog. Oh, ako nagsusiyos to niya kung naunsa na sabto siya. Naablihan ko na ang tanil paingon sa karaang atabay, agaw. Maayo, Adlaw na. Nganong wa ka pa man upahuay? kinahanglan maghuna-huna ako kung unsay sunod kong buhaton. Aron luwas si Christina sa tanang higayon. Bisan kung wala ako sa indool. Agaw. Kinahanglang mahibaw na tingali si Christina kung unsa ka. O unsa siya sa imong kinabuhi sa unang panahon. Mausab ka na ang niya sa kong nahuna. Kinahanglang magpalayo na kanako si Christina. Unsa? Kinahanglan mo tuo siya nga usa ko kaong. Aron makapanalipod na siya sa iyang kaugalingon. Batok kang Claudia o kang Rufo. Husto ka na ng imong nahuna-hunaan, agawon. Kinahanglang kahadlukan na ako ni Christina. Kaya kung mahadlok na si Christina kanako, dili na siya makumpiyansa panahon sa gabi. Ug mutuo na siya bahin kang Claudia nga nagpakaalma. Husto ka, agawon. Sige, Elmo. Limpyuhin na ang balay nga tisa. Kinahanglang walay bisan gamay nga lama sa dugo na makita ni balay. Oo, agawon. Oo niya, si Bilya. Kinahanglang ikabutang og luwas nga dapit si Bilya. Dadunta siya sa tanil ilawom sa kraang atabay. La, Oy, maayo kay sayo kang nabalik. ay, nera ko halin la. Oh, salamat. O, nga nung luya man kay tagnaong. Kabuang mo na sad ko la. Basta! Pagklaro dati na ya. Bitaw la. Mura naman sa kong kabuangon. Idaghan naman sa kumakita nga katuhuan dili. Agoy, may tumaw na sab ang sakit ay mong inahanda ni mo. La, di ba kung mabuang ang tao? Bisan nun sa naman ay makita. Oh, mauna. Magsisulti na gud og kahoy tong imong inahan. Msa? Ay, unsa man di papakisulti ang kahoy la? Kuan ka nang, ay ka na bang punuan sa sambag ba diya sa tong loyo?
iya mang pakisultihan og tawgon niyang Ramon. Unsa? Mao na nahitabo sa imong inahan. Busa ayaw gipadas imong gibati-hati na. Aw, di ramang kumutuo sa kung mga nakita la. Ha? Pero, la, Oo. may susihon lang ko ha. Oh. Gamay lang. May susihon lang yun ko. Asa naman sa tatinay? May kadlaw! Tuli! Uy! Gisa na! Ako ni Tuli! Nanding! Nandeng! Usi tuyo mo, Nandeng! Musta lang ko ni mo! Nausa! Nausa? Musta naman sa mani mo? Agay! Usam ka! Sakita naman! Di mo man itong bunluton! Dali mo lang! Tarawa ko sa ba? Tarawa! Tarawa! Lagisi lagi na! Lagisi na! Wala sulti ko! Ano ang saban ko? Nabuang na ka? Yabag ka? Ano ako may pangutan nga ikaw may niso dito? Ikaw may siya nasamad? Ha? Ikaw rin niso dito ba yung tisa? Ano ako yung pangutan nun? Ang bahay nga tisa. Gusto. Bisod ko sa bahay nga tisa. Unya. Unsa? Unsa mo ginahitabo dito sa bahay nga tisa ha? Tuni? Ikaw ko pang tanoon kung kanong saban ko! Tapalungon ka na. Kanong saban ko ba? Piti yun ang uno na. Unsa mo ka tuni? Gilantan ka? Ay, bibi. Kapon di ka, bibi. Sige, gilantan. Uy! Init mo! Sa lagi tabura ko, Ding! Sa lagi tabura ko! Buhi akong kamot ha? Sa tabura ko! Buhi akong kamot. Sa kanan mo. Uy, Gano'n lagi na saban ka, gano! buti mo, buhi! Koptang! Okay. Sana, diin nanti ka buhi, iko di ka buhi. Nasugdan na ka tuli. Bahala ka niya. Nalain lagi tuli. Ako'y, yun lagi nasa suot nga bahay nga tisa nga makalipog sa mga tao. Lagi multo ang bahay nga tisa. Wa man gihapon maayo ang nagubang kandado sa pultahan. Sa bahay nga tisa. Lo! Lo, Ilmo! Oh, may mitubag, uy. Nabalik na ba ka si Lolo gikan sa ospital? Suwayan ako di tukmod ng pultahan, be. Lo? Lo, Ilmo? Ningaw manggit kaayo. Wa pa tingali may balik si Lolo Ilmo. Pero, ay, basi nakatukra. O dili makabati sa kong tingog. Ako na lang susihon sa sudoy. Lo? Lo? Kumusta naman si Luis sa ospital? Lo? Belia, ayaw paglihok. Kinahanglan mabalhin ka o laing ka pahulayan. Ayaw ka balaka. Human ko ikaw mapahilo na. Magkakaon ka na. Mao na kini nga mong gibuhat. Itabangan ka na na. Si Mama. Ayaw ka bala kasi mong inahan. Samtang niya ka uban ka na mo. Luwas siya gikan sa imong gibating kauhaw o kagutom. Ma! Nahibaw ko nga mahal mo ang imong... Ilmo. Ngano, agaw.
Aniya si Christina. Unsay buhaton ko agaon. Ako ang muatubang kang Christina. Apan, adlawan pa karon agaon. Mauna karon ang akong gipaabot ng panahon, Elmo. Mauna karon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.